Panilong sa buwad guys nga ganahan po ko ning buwara mo ni ana. Amo ko ispat na eh. I love you dai. Aja pa sa buhi ha kay magtuba. Jabo na lang. Sigmo sajaw. Wala lagi dyan. Jabo na lagi suwa. What's up mga kagahi? Good morning. Liwaras kay si Undoy. Today nag-schedule para limpyuhan ang palibot sa Mumbai. Kaya na ba nakun mag-photos mga sagbot at mga bakilid. Agad ka kunos ibabaw. Ang mga badger dito kay gunahan ra kay aram ang kalusod ka sa bakilid man niya di man balance. At ang tanawon. Monig before, tanaw na ito ang after, huwag malimpyo pa. Disod rabadid mawiran dani. Ay, dagang bato-bato. Anad man po na siya, kaya mamanay dahang trabaho. Uwan na de! Panilong sa! Uwan! Alaghanam day bungag mga saging dari oh. Tulo mo rin nga bulig. Ningkusog na. Panilong sa. Niundang ramang pag-uwan. Sunok padadon rampo sa ratog mawir. Ay, lamig gajad og naat kay ubas bay kay mo imang limpyo. Ay, nakasalamat. Gajad ka adudang. Yan ay may kuan. Nga na mo oy lami kay og kita ra mabilin pugos bisit tag panilhig og ako ra mabilin pugos jud ko pero og nay maka ba diri but wala og daw dining bada ako jud pasilhigon wala mo diha manilhig ra jud ko rani ko ilaay mo silhig halalo ila mas mananghilin to anas mananghilin na mag-deliver na sa tinda wa na to na sa lipda na tud na to sa tinda eskwelahan kay kada buntag man sa maninda redto madyo na ra mahurot ba sa pagijang merinda nga tinda. Karong panahon na swerte ka ka adyo ag madiskarte. Kay maswerte jud tong kugihan kay sa way kugi. Inamang jud kay maando jud sa piso-piso. Madyo naman lamang gajud pod kapalit og bitsin asin mga basic needs sa kusina. Kumbate kay daghan ra ba jud agamong bayad jud mawadag sagbot kay mga dahon pirmi mga ingana kay si Aliana magsagbot-sagbot na. Si Aliana usara na pero mo makadag sagbot-sagbot murag 20 ka bata. Mara kay daghana. Oh, rebuntag ng Marites. Mana? Mana? Sama na imong gida. Uy, buwad guys nga ganahan po ko ning buwara mo ni number 2 sa Goodbye Head. Wa malay kay ngipon-ngipon ay ram dagi mong ngipon. Ay, pa ka na adyo na imong luwas. Nana po na ng barin dito sa Pangaldila. Halaga jud ka. Nag-vitamin C makaka. Ito ko vitamin sa ko, minatan. Imla na para dyan, basta makalimot grupo ka. Ha? Kalimot grupo ka. Uy, pala ko yung Mo siguro maitliban. Ha? Maitliban guro nimo. Di mailahom. Sa kang ano ka na? Pati ko ron ha, nga dala. Amo ko ispat na eh. Diyan na harata na ulan dyan. Ang dila, ado. Oh, naadyo na. Mura naman dyan na kulor na. Ang itang bawas ko, ni sa tin. Yan, Ay, sapurado. Good morning, Aliana. Good morning, Emilita. Di sa makaning dug, yan ang dug kang tatirian. Wa ba nangihis banig si tatirian? Wa ba nangihis banig? Ayan, nagkano kayo bakod? Dugay dyan bakod na si Sabasana sa ibabaw. Kisa? Nagpusog nga na. Si nanay. Pareha kong mignaw. Pareha bitaw, may nanay sa unas bata pa, halang pagwapa. Buyag. Bago siguro sa nanay na ng anak ni Tiri. I love you, Day. Babas marami din ka na. Ha? I love you, Day. Ako ko rin yan. Ikaw, ito, katong ningas nanay. Kisa sa mayong ni nanay nga anak. Be, kinsa mayong na anak. Daghan ko si Ali. Dana, sa Dana. Kana pictura para di bitaw mugnaw. Halas nanay, bagong nanganak na ni Ilhan rin. Kagbuktan lami mo di pagkatang banggira sa una, Dudu, may ganak na. Nam de putay 3 Hala na pa maning platuha ron. Mauna, Dana stay rin ng saka-saka. Awa na kada di na namang banggirada. Nagre-ready na ko, kay mag... Mo rating tal ni Imi na nga bawal yun kay processed food ni pero magtilaw lang pura ng mga baliguan food.
Undoy. Putod inga na. Di pa mas undoy mo undang kabanan sa karon ni ja. Sa pahog pa sa kuno sa apa Kaya malakaw mo ko na si Jaron na sa appointment sa ubay kaya gamasakdanan karon. Ang kamo na bangkit. Kasi imbo na to. A few moments later. Ya, susu. Sige, sige, sige. Kano lang hinagtog pa maka. Sige na ali na kauna. Makasuwa. Hindi na magbaboy. Katulog ng imi, di na kaon. Ka karne pero baboy di. Ay, akino na nga kong water. Sige, taparan pag minit. May bugoy din si Emily pa dyan. Itaparan pag minit may dagang tubig. Wow! Wala, limpyo na kadyo. Huwatan sa laman ni uga na mo. Uga na sa dabdaban. Oh, limpyo na. Salamat kadyo undoy. Kaya di namin po iagbanakan. Grabe naman siya po ng imo. Nakitanggilas magazig taman. Magalili na sila. Purmat sila isa. Tabang buin. Lagi, sige. Namulak ka ba ito? Kerinting. Pakitanggilas sumangil. Pahumot ba? Na ganin ni Kuhan, plano. Pahumot man. Ay, dali na ay! Sila Raisa na na mo magtiwas. Ay, ikaw rin mag-arsas mga lamisa. Kato mo lamisang dako mo ibugat. Gana ba mong good? Laki magkajag kami. Di, ganda. Sabre ha? Para mas mamahal eh. Hala, grabing gulinga man dahi ni. Adaghan na naman din yung plurmata. Hala, kamura diha ka kamo may mga kusgan. Kung saan yung bumburag unit na tayo rin. Hey, madisgrasyaan dyan na dyan sumpes kinabuhi. Hala, asa man na ibutang, ginoo ko. Mga jabo, itakilid, kuha sa na mga sud. Masa na? Alaga dyan yung mga kagwangan ni. Bilang. Ano na, hapla. Ingani, nalaman ng tata mga unay, di na butag sumpay. Ang gilubog rata. Ara, nung bibuang mo ratag mga Japanese. Ang. At sa dyan yung buhi ha, kay magkuba. Madamid. Wap, nabangga! Tanawa, bangga na. Driver ay sali ako. Sige. Hawari, ka na-trap nagbaji. Matarantara ba nagmatrap? Isangit ninyo gizang kontuan kay. Hindi makatagtiil kang pumag doon. Hala ay, may nga nandyan ay. Kuha ka na bang tagtiil? Ibig sa libe. Dito sa kanong lamisa. Di kay mag-alili, mag-plurmat. Nagipang sapo dai ni. Sa pa ako madain ni. Ano yan baho? Bato na bang bungog? Sakto din kay punasan sa pudri. Ning liki mo kunos paglinog. Sila ra. Sila ka magkasali sa naldo. Ha? Ning liki ba tanay salin bito ni linog. Dari idaan ng Bartol Big. Amo tire pagmas. Di na baka pwede upon. Ano naman pa rin na namin tayo? Kamo na yung sud. Kamo. Kasi nagkakak man dito. Pila nagtuig ni. Ang purbat na rin katubog ng abot lipsi. Di jud. Katong ilawom, katong ato pa. Gitabunan ba? Ang magagaw mo ning naingani kay pag siminto lani. Di man ingani. Semento na. Nangatagtag. Hamid na gambong. Hala to may gold. Wala may idang plastic ko lagi katong may mga tubig ng saw. Nagdara kami. Andar kung gyapon na bisag 10 years na. Kadlaw limpyo unsay ni kaugma mura na pagpatuhan. Siyaro di mahaman ang daghanay cleaners. Ang magunting. Nang tungkuan. Hindi makinimsibo ay. Ano ba? Undiri tabas kay. Pantay. Dari ba? Tira sa daridang, pidpid sa dang para ma-arrange daan. Lamisa raan. Dari unahon. Dari una kay mga hiwa-hiwa dari. Kay kani may agianan. May gan sa sapit ta darig na yung mga pinutdan, magkasapit-sapit ta. Oh, Sapit tatay. napandaw. Ah, pandaw. Tsa, daghanag manager roy. Daghanag mga manager ra. Dag mga worker, tulo ra jay official worker, rag manager pod, tulo pod. Tag samig manager, ahos undoy. Pahakman. Dili man Nga, sibo. guntingan naman ang Tag diraman nga na, andra na guntingan ni nga na. Ano bang aroma sibo ni? Oo, guntingan bitaw. Kumukuha. Tingin sa rit. Ikaw ra.
Na ato juga pagunting na. Ay, wa mo ni mo. Kuan ni. Na, nay katir nay, ara ba katir nay? Nada ni. Kuan ka til. Oh, Ginoo ko. Pila ka pananda na sala. Magbasa-basa. Kuan ni ang estate na lang na ang linya. Pag ini, lagi ko ng sala. Linya. Nakapirma na dyan. Brownie. Tiyo. Wajud ka makuas imong masanong na kay grabe kabuutan kadyo. Utan lagi ma katugog tareng. Hindi mabuang. Gulo sa koran na Di na magujud-gujud. Ingay ang alam ko ano buranan. Gujud-gujud ay pud. Wala maka gibang ra ba nang kuan kay sa lingkuranan. Di na lagi gujurun. Sahon gud. Arsahon inig mo gujud. Di sakjan pud. Inga na ras kunut. Kuan dani. Sibog inga na ras kunut. Muna mga gisi. Baga ano ba? Tagman ni metro ay. Tagon si Biti pa gina Hindi pa 5 ra gyud. Para bang kung gunting? Cutter di ay. Hindi, ang... Kari ko na itong birahan ko ba eh. Duy nakaintid na gari ka na birahan. Wala. Lubog-lubog sa kunari kay ka. Madyo pa ni baga pa ni. Mahal di kay kuan man 75. Ado yung pangawag mga sulisuroy, kaya kami sulisuroy, grabe na sila. Yung mga lamig din ka dyan. Ilat man to. Yan ilan. Ay, ikaw na. Nangibis kay lamin na porma na rin. Hawa naman hinunta. Ay, kuwasan nila ka niya. Kamura dan ay. Dira na ba? Lihan na. Awari. Pinasa ko mo. Pinasa ko no diha. Adyo jo kapin ang tilon ha kay napay programa. Sa lipiga. Program ko. Balance sa lipiga. Hindi na. Jag mga sanilas dani sud gawas gyapon. Di na. Di okay. Bit-bit sa yung las, bukan las. Bili ang nanay nakadi. Di na. Yung sa las. Makalas. Nade pita makalas. Ang nanay. Imo dia doy na balan ba? Balan? Galing mo balan. May balan ha? May daot. Mga Sa tak. ay, hapot ang butangan, isa po kayo ganihan, niya ay taas. Ngani pud. Malata te. Malata ang plywood. Malata kay plywood man. Nato katumigan na isa ko na to. Panahon mo ko. Huling-huli nga tong imo reto dang kay galing na pistot na gazatos anay. Malata di butangan ng plywood. Malata pud. Ginawa. Ginawa dai pud nanay murag tao. Naba, ginawa dai pud. Butangan mo. Kita tabla nga na ibubuo nga na. Di ka ginhawa. Kuya nanay. Ginawa dai pud. Hawa rek tablalay. Ano ba yung oras ka ha? Hindi ka mo. At atong nang gamot nay. Magdakaroon. Minta nga ko. Sige, imo nang trabaho nay. Pa-stack sa imong mga trabahante. Nanang gisapong sako nay. Ha? Gamay ra ba na? Sakto na. Dili kay ko ida nato. Dara ba yung mga nakalibang na ni? Saan ni? Nakalibang na ko gapon. Ay, hindi naman sa gapon na na to BQ. Oh, madara magkalibang ko dani nagnalas fresh milk. Gada pa ganyan. Nakalimot na naman dere. Ang sisigar ng fresh milk. Tagpila pa tong personal ka? Mahal mo, man, nagkwarta kami, nagkwarta na. Buwan. Madara ko kalibang. Sige, mangyayon. Ato pang sa. Kalibang na ba ka ha? Tapos doon na wala sa mga. Ano ko nang kalibang ko dani? May magdadjong para mo sri pinigbalik. Di na naman tayo balik itong minsan yung dorot ni nay. Hani man? Medyo pa magitok ong rata nay wa pa piot nay. La mga kargador. Tja, grabe ko yaw nga purba. Isa nga jump nga nang Bakit mainit? naipitan na sa kalibor. 1, 2, 3. Ajo gujura kay ba? Jutjut. Inan. Ang sarag. Wala man na, wala. Wala. Wala naman, ano naman ikuha, nilugtog kaya ako sige dyan sa likod. Hindi, wala matarong. Di magsilbi matuwang na. Kaya wa na balance ak sahog. Gisi na lagi. Asa? Gisi na ay? Wala na. Ini matuwang doy? Pangirag ka mo. Kikirig man? Di wa na balance. Iba Si Pogi dari gamay. Dito kay nagbugdo mo gunang diha. Na, kanang igo ra mabrig kabinet. Kana be. Be. Kana, wala mang kirig. Kana kay murag mo na ujo na gidjang kinabuhi diha. Wa na abri kuno tig di ba ma?
Tong kiri, liga bre basig mo sajaw. Kuha na lagi, dyan, najabo na lagi suwa. Istina. Ano ba itong najabo? Para mo dyan puno ka grade, may salary pa. Jabog suwa. Okay, saksak na doon kay mga panos na nga itong mga karnida ng iring, bugiro. Kana ba, jura ng pinisingag kating, kaya nga wingig. Masya pa way lami, sarap ka sa mga Ya, rubis ko po. Hinatag mo na sa mga hapon. Sponsor. Kateron, kung rita ko. Oh, yan, tagin mo lulo, John. Isinter doy, basig wala sinter of the bread. Di ba naman kagibing doy? Ni man. In the center of the bread, ha? Mora ni tiil, labi kong duhay tiil. Ha? Ginamos na dang. Di ka kilala ba na? Ako asa nang hapin la, ayun sana iuli. Hubo asa nang hapin, kay laban sana. Laban sana. Nadagta kay maiganta. Tunga ron may laki dani. Tungtong ra lagi na. Tanaw ha, basig di masintro. Basig ma tabunan tanan na mga ang. Tara nga ha, basig di malak doy. Sibo. Yung mga tuwang ko na sigura ng tigok sa baw. Di ko gamay mo ay ano pa dong. Taon na nasud na. Sigurado ka ba sa basig ma bulintang na. Na. Sigurado Buwaw ah. daw. Wow. Buwaw. Hoy doy, adyo sa redo kay makuruntihan mi na. Awa na haluag hinuon nga gito da grip gamay. Kay murag na dut ra tututaman umaarin. Mabalan. Ala, hagli ko. Sakto rin ang kuranan dari. Ninahaluag hinuon dang. Ngina. Lang pagkasag. Kari day nakangin, ikaw day nakangin gapiut ming kagwanga ka. Dapat lagi hatu dari gamay. Wala ko pa ay sa plangka. Baka sa breaker ay. Sigurado na ba? Patadoy. Pertihan ya. Hamre ko ari akan sila. Kana may makakurinti, makamatay na. Sampay. Splati. Splati ba? O may ka-spot dah, taas bito nagpananaw. Moro ba nag sudaw nga napiki ni? Maulian pa to de. Basta di na. Kung saga, nahuso na. Di ba wala to pero ikuan sa kuan. Palitan na lamang nga na. Ibalin sa laman na dari, kay mamara importante ri. Nahiwi man, doy, hiwi man, doy, hiwi. Okay na. Hiwi na jang kuan. Ha, nagduloy po na? Wingig man. Alalami naman dani magsigig po, Ju. Ano yan? Wow, nalami na. Lami na, Jud, ti. Ari dia, ibay do. Sakto lagi. Alam mi ato di butang. Butangan dia dari ko dai law. Katinong to eh. Wala to hotel butang rig siga. Mga snack sa tagkamuti. Ikaw.